Maayong udto sa inyong tanan, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Hinatunta nga kamo maayo gihapon sa inyong kahimtangan. Bisan og naapak kita niining atong COVID-19 lockdown, magpasalamat gihapon ta sa Ginoo kay makapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, so sa udto nining nga udto atong padayunon ang pagtuon sa topiko nga pagkamapainubuson. Natong na lambitan sa atong pagtapos sa miaging adlaw nga ang pagkamapainubuson, humility, mao na ang murag bato nga pamag-ang sa pagkakristohanon nga kinaiya. Kinahanglanon gyud na dili walay substitute, no, walay makapuli ni ana kay maunay maka-reflect or maunay nakapanamin or maunay mapanaminan sa uban nga pareha gyud kita kay Ginoong Hesukristo. Kay ang kinaiya ni Ginoong Hesukristo mapainubuson gyud. Mo na mutumaw nga kinaiya sa iyang pagkatao o sa iyang pagpakita din sa kalibutan. Okay? Duha ang kinaiya sa ni Ginoong Kristo nun. Usa siya ka nilalang, si Jesus Christ, pero duha siya ka nature. Okay? One person pero two natures, no? Ginoo siya at the same time tao siya. Okay? Diyos nga tao man. Siya ang Diyos nga nagpakatao. So 100% nga Diyos ug 100% man siya nga tao. So kanang iyang pagpakita nga natao siya sa himugso siya sa pasungan, nagtubo siya sa pamilya nga ordinaryo sa kay Jose o kay Maria, hangtod nga nahimo po siyang mangingisda, hangtod nga nagpaila siya nga siya ang Misaya, no, sa edad siyang 30. Wa gyud makatuo sa iya nga siya gyud ang Ginoo nga nagpakatao, tungod kay ordinaryo ra gyud kaayo nga tan-awon si Ginoong Kristo. So dili siya harianon, dili siya nga nagpuyo sa palasyo, dili siya nagtubo sa syudad sa Jerusalem, nagtubo siya sa pinaka gamay nga o sa pinakayano nga lungsod sa Nazaret sa Galilea. So makita nato gyud ang pagpakita ni Ginoong Kristo dinhi sa iyang pagkamapainubuson. Nahimo siyang tao kasama nato o katulad nato. So ang ato nga topiko niini nga udto mao nga si Hesukristo ang pananglitan sa pagkamapainubuson. Mo-focus kita sa iyang pagkamapainubuson. Now, mabasa na to ang iyang pagpadayag sa iyang pagkamapainubuson sa iyang giingon sa Mateo 11 bersikulo 29. Ingon niya sa atoa, sunod kamo ug magpatudlo kanako, kay malumo ako ug mapainubsanon, makapahulay kamo. So si Jesus nagasulti niini sa mga tao nga may lulan, may mga problema. Ngay ingon pa niya din na magpatudlo kamo kanako. Unsa man ang magpatudlo kaya magpatudlo nga sama kaniya nga duna kitay pagpaubos. So may gitawag nga meekness o lowliness. Sa English kanang meekness, murabag murag ang meekness mo nang ang kahulugan ani, ang larawan ani pareha sa usa ka kabayo nga namanso. Ang kusog nga ang kabayo nga namanso, buting nun nga wild na siya sa una, no? Di na pwedeng sakyan kay di kaya gustong pasakay siyang buko-buko. Pero kung namanso ng kabayo, pwede na siya sakyan sa likod. Naa siya gahom nga ihulog ang tao sa ubos kay di siya magpasakay sa iyang likod. Pero kung nagpamanso na siya, namanso ng ang kabayo, magpasakay na siya sa iyang likod. Si Kristo, di siya ordinaryo nga tao, Diyos siya. Pero nagpahanugot siya parehas sa kakabayo nga gamhanan o may kusog nga
magpailawom or magpaubos. So, muna gitawag nga meekness, no? Nagpakaubos mo, paparihara ni sa loneliness o magpaubos, pero mao na yung focus sa meekness, no? Power under control. May gahom siya nga iyang ipadayag unta na nga gahom, pero iyang gipugnan, dili niya gi-exercise ang iyang nga gahom. So, si Kristo gusto niya nga makatuon kita sa pagkamapainubasanon o kanang gitawag nga meekness. Ang Kristohanon nga nagalakat diha kay Kristo pinaagi siya ang pagpakita nga adlaw-adlaw, pinaagi siya ang pamamalandong sa pulong sa Ginoo, nagampo, sunod sa iya kabubuton. Kadugayan, ang iyang kinabuhi, ang iyang kinaiya, mahisama gyud kay Kristo. Pero naa nang gitawag nato nga mga means of grace, no? Mga alagian sa grasya, kanang pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagpamalandong, pagampo, pag-attend sa mga Bible study. Mo na gitawag nato nga alagian or means of grace. Kana bang mo na hilimuon sa isa ka Kristohanon nga ang atong kasing-kasing madihon or mamold, no? Madihon nga mamahisama kay Kristo Jesus. So sa Pilipos Kapitulo 2, sinulat ni Pablo nga epistola sa Pilipos Kapitulo 2, diha gipadayag ni Pablo ang iyang mga agni kanato nga magpakita og pagkamapinubsanon nga kinaiya sama sa ginapakita ni Ginoong Kristo. So basahon ko ning Pilipos 2:3 hangtod sa 11. Ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa tungod lang sa kahakog o sa pagkamabaytason, kundili pagpaubos kamo og huna-hunaan ninyo ang nga mas maayo pa nga ang uban kay kaninyo. Dili lang ang inyong kaayuhan ang inyong hunahunaon, kundili ang kaayuhan usab sa uban. Batunin ninyo kini nga pangunahuna nga iya usab ni Kristo Jesus. Bisan ang kiniiya sa Dios anaa kaniya, wala niya hunahuna ang iyang pagkatupong sa Dios. Kundili gipakaubos niya ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pagsulob sa kinaiya sa usa ka ulipon. Nagpakatao siya sama sa mga tao. Sa dihang nahimo siyang usa ka tawo, gipaubos niya ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pagtuman sa Dios hangtod sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon dito sa cross. Tungod niini, gipasidunggan siya sa Dios o gihatagan og gahom nga labaw sa tanang mga gahom, aron nga ang tanan nga naa sa langit ug sa yuta, bisan ang naa sa ilalom sa yuta, mangluhod o musimba kaniya. Ug ang tanan mo ila nga si Jesucristo mao ang Ginoo ug pinaagi niini madayeg ang Dios nga Amahan. Unsa man nga pamatasan o kaugalian nga magpugong ka nato nga dili kita makabingkil-bingkil o way mga way hinungdan nga mga inawayay ba sa atong pagtilipon, sa atong pag-inigsuunay nga pag sinalayo. Unsa man na, hindi magpaubos, magpinubsanon. Nabitaw to istorya ko nung sa usa ka bakilid ba, naidaan nga piot kaayo, no? Bakilid po des pikas ng kung nakangadto mog Cebu, kamo nga pamilya og Cebu, nagitawag nga manipis, daan nga manipis, no? Di pwede hinagbuhan na kay piot kay nga daan, unya bakilid dito pikas, bakilid po des pikas, so moatras yun ang usa ka sakyanan, no? So yung anak nga larawan sa daan, okay, duha ka kanding, ang usa diri sa pikas miagi, ang usa man diri sa pikas nakatagbo siya sa tunga. So ang usa ka kanding gusto siya nga mulabang, ang usa pod di gusto nga siya mauli, di siya moatras. So gasungay sila dito sa tunga sa daan. So naabtan sila pila ka oras, sige sila sinungayay. Ang solusyon lang ila to, na usa ka kanding mo sa mingon sa nga bay mo yuko ko, hapa ko sa yuta nya, kamang ka sa ako, no, lakang ka sa akong buko-buko o tunog ka sa akong buko-buko para
lampos ka sa pikas, nya makasaadto na po ko sa pikas. So mao gyud solusyon. Kung wa tong mo yuko or mo hapa ang usa ka kanding, magsinungayay sila ang mga hug sila ng duha sa bakilid. So ingon na nang may tabo kung walay pagpaubos, no, gamay nga istorya usahay daginuton pa sa uban, no. Mo ni patasan usahay nga atong pugngan kay di na iya sa Ginoo, iya na sa diablo, iya na sa kalibutan. Ang pagpaubos iya gyud na sa Ginoo nga malikayan nato ang mga pagbingkil-bingkil o way mga hinungdan nga mapaglalisay. Diha sa bersikulo 3 na ang paghimagno sa ato dinha nga ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa tungod lang sa kahakog o sa pagkamapaytas-on, kundili pagpaubos kamo ug hunahunaan ninyo nga mas maayo pa ang uban kay kaninyo. Kana bang kabigon nato nga ang uban dili ubos nato. Kabigon pa gani nato nga sila taas pa kanato, no? Kay si Kristo Jesus ingon na pagtan-aw niya sa atua tanan ato man na may sugutan unya katong paghugas sa mga tiil sa mga disipulo nga gihimo ni Ginoong Kristo. Ato na malambitan ka unya angan-angan, no? Unya diha sa bersikulo 4, dili lang ang inyong kaayuhan ang inyong manaw-naon kundi ang kaayuhan usab sa uban. Mao gini ang pamatasan nga di nato makita ni kung may Kristo. Kay tanawa ra gud na diha sa mall, kung makagawa mo sa mall, no, kung nakasinati mo sa mall kung na maglinya-linya, gusto tanan na una sa linya kinsa may magpawahi. Gusto tanan mauna kay gusto sila nga sila giunahon sa tanan. So ang usa ka Kristohanon nga nakatuon o nakaangkon sa Ginoo sa iyang kasing-kasing, nga ginabag-o iyang kasing-kasing, naa ang pagtanaw nga dili lang siya, dili ang unahon niya ang kugalingon, kundi kay bawo sa mo tanaw sa uban nga okay, una. So sa kumusta man ang atong pagtanaw sa niining awhag sa Biblia kanato? Kumusta man ang ato nga trato sa uban? Doon na ba kitay pagkamapataas-taason nga labaw ko sa uban, no? Or puro po ang atong pagtanaw sa uban, no? Ang uban labaw sa ako, ultimo lang yun ko, wag yun ko'y kabang kaagan. Ang uban, mayong uban, gusto ko nga parihawon ta ko ni ano, pwede ko ni Tampulano o kinsan na, kaya ron maupo na ang problema, no? Kay naay mapaytas-on apoy mga inferior kang ito nga nubo lang gid kaayo lang pagtan-aw sa iyong kagalingon. So ang pagtan-aw diha sa dinhi sa Biblia, dili ang nga manubo ang atong pagtan-aw sa kagalingon nga wa kitay di kita importante or ano ba na kanang murabag wa kitay ikatampo ba, di na humility. Ang humility, gatan-aw ikaw sa imong kakayanan, sa imong kahuyang, ang imong pagkatao nga naa kay kusog, strength, napoy kahuyang, napoy kay weakness. Pero di lang ka nagtan-aw selfishly sa imong galingon, nagtan-aw ka sa uban. Kay bago ka mo tan-aw sa uban, no? Mura pag nalapad ang imong pananaw nga di lang ka sa imong kagalingon nga tan-aw. Naay giingon ang usa ka magsulat nga si C.S. Lewis nga humility is not thinking less of yourself but thinking of yourself lesser. Okay? Di ba yun nga nubo ako, kundi wa ka mag-focus sa imong kagalingon, kundi ga-focus na ka sa uban, di ba? Kay ga-focus ka sa imong galingon, nubo ako sa kay kumpara ko sa uban, wa ko'y talento, ako'y nubo ko ultimo ko kay mura ga-focus ko sa galingon. Mo na gitawag nato nga inferiority. Pero kung ga-focus ka sa uban, na kay panginahanglanon pero nakita po nimo ang panginahanglanon sa uban, mo na tinuod nga humility, no?
Wa ka magtanaw nga nubo ka, pero gatanaw ka nga may kinahanglanon ang uban nga basi may katabang ka, no? So dili ka naghinakog nga ako lang ang sa ako lang ko magkatanaw. Mao nay define na to, paglarawan sa pagkamapinubsanon. Ang garbo mao na pagpataas ang galingon, no, nga ipaunay gyud niya ng galingon. Pero sa gipakita ni Ginoong Kristo nga halimbawa o pananglitan dinhi sa bersikulo 7 o 8, wa gyud niya giisip yung galingon nga ingon pa dinha siya usa ka Dios. Iyang wala niya giisip nga siya usa ka Dios, kundi nahimo siyang sulugoon, nahimo siyang ulipon, usa ka slabo, ug nagpakatao siya, kay nagpaubos siya. Mauna ang halimbawa ni Ginoong Kristo nga gipakita sa Pilipos 2:3-11. So, ang pagkamapainomsanon, pariha sa ginapakita ni Ginoong Kristo, dili siya concern sa iyang reputasyon, sa self-image niya o sa reputasyon. Dili siya concern sa iyang kaugalingon ng dungog. Ginasakripisyo ni Kristo Jesus ang iyang dungog para na gyud makaalagad sa uban. Dili siya paindis-indis sa uban nga dapat ako superior, kundi gipahinugutan ni Kristo nga tungod sa iyang pag-alagad sa tao, pagsakripisyo para sa tao, nahimo siyang sulugoon nga way dungog, di ba? Ulipon, way dungog. Na-classify gani siya nga kriminal. Kay gipatay siya sa kasalanan nga dawa man niya nahimo, no? Kriminal. Kay ang di man siya malansang sa krus kung di siya gina-classify nga kriminal. So, gi-classify gyud siya nga kriminal. Unya gidawat ang Ginoong Kristo kay nagpaubos siya. Di siya nag-apas sa iya dungog. So ang mapainubsanon nga tao dili usik sa iyang panahon nga iya bang dipinsahan ang iyang kaugalingon, ang iyang imahin, ang iyang image, ang iyang status, social status. Si Ginoong Kristo, ang tanan nga himaya sa kalangitan, iyang naangkon, pero iyan ang gisalikway. Pari Diyos siya. Diyos siya. Imagine, ang kahimayaan sa langit, ang dungog na iya, pagka-Diyos, iyan ang gisakripisyo. Dili niya kay murag napugos siya niini. Di kay napugos lang ko, mga kunang tugyan, kundi iya gyud ang giboluntaryo, no? Tungod sa iyang pagigugma nato, kay ang gugma di man pwede ng gugma ipugos, right? Mangulitaw ka sa kababae niya, mulitaw ka pugson na nimo pagpasugot, no? Mulitaw ka pero nagpaabot lang gyud ka nga buton, di ba? O kung kinabubuton, besa nang mulitaw nga day, dugay naman kung namulitaw nimo. Prangkahira ko ba kung gihigugma gyud ko nimo, wa ba? Dugay na siya namulitaw, pila na suro ka buwan, no? So prangkahi lang gyud ko kung imo gyud gihigugma, wa. Ingon ang babae, prangka, wa ko mahigugma nimo. Kaprangka po nimo dayoy. So maingon ganit paghigugma, kabubuton yun na. Kabubuton ni Ginoong Kristo nga iyang lay down, iyang surrender usa ang iyang pagka-Diyos para mahimo siyang tao. Mura pag hari nga iyang surrender iyang korona para magsulob siya og uniforme nga usa ka sulugoon. Di man pwede nga manaog siya sa iyang trono, mahimo siyang tao, niya sinina gihapon siya harianon nga sinina. Niya nay korona, nay sitro. Yan ang isang surrender para makasulot siya o uniforme nga sulugoon.
No, so pagtanaw nimo sa iya karon wala siya corona, wala siya sitro, sulugoon na siya. So kung ato ning pamalandungan, doon na ba tayo imahin nga ginaprotektahan, no? Ah, concern ba ka nga sa imahin nimo karon, no? Sa inyong kaimtangan din ha, mahimo nga ang dako nga temptasyon nga lain or nubo ang iyong pagtanaw sa iyong kagalingon tungod sa imahin, tungod kay sa sitwasyon sa nitabo. Di kinahanglan nimo protektahan na kay sa ako nang giingon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, ang atong pagkaimportante dili sa atong nahimo ug wa nahimo. Ang atong pagkaimportante nga gihigugma kita sa Ginoo kung nadawat nato ang Ginoo sa atong kasing-kasing. You know? Kung gihigugma ta sa Ginoo, importante sa iyang kasing-kasing, di ba? Kung namatay si Kristo Jesus para sa atoa, para sa akoa, mag-doubt ba ta, magduduha ba ta nga importante ta sa iyang pagtanaw? Dapat hindi. Dapat di ta magduha-duha kay nga naman magpakamatay bagod ang tao sa usa ka tawo nga dili niya importante sa iyang kinabuhi. Tungod kay importante ikaw, importante ako, nagpakamatay si Kristo sa ato. Sumao na itong batunan kanon, mo nang kamatuuran sa pulong sa Ginoo. Kung unsay ato nabatian sa uban, unsay pagtan-aw sa uban nga si kuan wa nay nahot kay mao ni ang gihimo sa kinabuhi. Doon na sila mga kuan ba kada bang kung sa English pa na stigma. Pura magnanakay gihimadla na kita ba nga si kuan wa nagginahot ingon ana na gyud na siya. Mahimong ilan ng isulti pero sa ako nang giingon pilion nato ang pagtamod kung unsa ang pagtanaw sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao lang yun na ang makapapag-uo sa atong kasing-kasing nga dili kita madala sa pagtanaw nga nubo kita sa pagtanaw sa uban, ha? Nautunta nga ma-resolver ninyo ni inyo ning makorek sa inyong kugalingon kay wa gyud na magbag-o o wa gyud na magtanaw ang Ginoo sa atong kugalingon nga nubo kita. Kaya namatay si Ginoo Kristo para gyud sa ato tanan nga mga makasalanan. So importante kita sa tubangan sa Ginoo. So ang atong pagka-importante ha, tungod gyud na sa gihimo ni Ginoong Kristo lang. Mo ni atong seguridad. Okay? So si Kristo mao'y hingpit nga pananglitan sa pagkamapinubuson. Tanan nga nakaangkon ng kaluwasan kay Kristo dapat man magpainubsanon. Proseso niya, hindi ni kay karon mainubsanon ta, proseso ni adlaw-adlaw magampo ta, magpamalandong, dagop sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing baguhon niya nga mahimong pareha sa iya. So si Kristo nagpakita gyud og mga prinsipyo kung unsa ang itawag nato nga kung unsa ang usa ka kinabuhi nga maka-impluwensya sa uban. Nung si Kristo nanganhi sa kalibutan, nag-alagad ug ang iyang pag-alagad mao'y ang iyang pagpaubos mao'y naka-impluwensya sa tibuok nga kalibutan, di ba? Sometimes naay pangunahuna nga kung na ako sa pwesto, na ako sa gahom, leader ako, akong i-exercise ang akong gahom para maka-influensya ako sa tao. So, wahi ang gihimo ni Ginoong Kristo. Ang iyang leadership, okay, magkisgot kita sa iyang pagkapangulo, okay, doon na siya 12 ka apostoles. Usa niya na si Judas. 12 ka apostoles. Kining 12 minus 1, 11. Mao ni ang nakapausab sa dagan sa kalibutan tungod kay iyang gitun-an, iyang gi-influensya ning 11. Paano man niya gi-influensya ning 11? Gikan ni Pedro, ni Juan, ni Santiago, hasta sa daghang kauban nila. Pakita ba niya sa kamahanan kanunay? Naghimo siya milagro, pero ang iya gyud nga gihimo nga halimbawa ang pagpaubos. Muna kita nato servant leadership, ang
impluensya sa uban pinaagi sa pagpaubos o pagpangaragad. Kibasahon ko kana nga pangunahuna diha sa Mateo 20:25 hangtod sa 28. Busa gitawag silang tanan ni Jesus og giingnan. Nahibaluan ninyo nga ang mga kadagkuan niini nga kalibutan may gahom sa pagmando sa ilang mga ginsakupan, ug sila ang magbuot kun unsa ang ilang buhaton kanila. Apan dili ingon niini ang angay kaninyo. Kay kun kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong gamahanan, kinahanglan nga mahimo siyang inyong sulgoon. Ug kun kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong pangulo, kinahanglan nga mahimo siyang ulipon sa tanan. Bisan pagani ako nga anak sa tao, wala mo anhi dinhi sa kalibutan aron alagaran, kundili aron mualagad ug muhatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. So sukwahi sa kalibutanon nga pag dumalahan, mo na mo exert gyud og effort no nga ako ang leader, sundon niyo ko. Kung di niyo sundon, mao ni mitabo sa inyo, no? Mao na ang mga leaders sa kalibutan, di ba? Kung sa mga politiko pa, bot or gabot, no? So, mingon ng politiko, butuhi ko ninyo, kaya kundi halayas ka mo din, no? Bot or gabot. Pero sukwahi sa kay Kristo. Ingon ni Kristo diya sa bersikulo 26 ug 27, apan dili ingon niini ang angay kaninyo, kay kun kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong gamhanan, kinahanglan nga mahimo siyang inyong sulugoon. Kung kinsa ang pinakadako, siya ang pinakapaubos, sulugoon. Kung kinsa ang nagpataas, mo na ipaubos sa Ginoo. O kung kinsa kaninyo gusto mahimong pangulo, kinahanglan nga mahimo siyang ulipon sa tanan. So, di gini ang pangunahuna sa kalibutan. So, mao nang pag-agni ni Ginoong Kristo sa bersikulo 28. Bisan pagani ako nga anak sa tao, wala man dinhi sa kalibutan aron alagaran, kundi aron mualagad ug muhatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. Mao ning halimbawa ni Ginoong Kristo. Ninganhi ko aron mualagad, dili aron alagaran. Sa Juan 13, tas ni nga bersikulo, mga bersikulo, pero mao po ni ang akong giingon ganina nga paghugas ni Ginoong Kristo sa mga tiil sa mga disipulo. Okay. Basahon ko ni kay makahatag po ni nato og leksyon kung unsa ang prinsipyo nga iyang gipakita dinhi o gitudlo dinhi tung nahinungod sa pagpaubos. Okay? Juan 13, bersikulo 3 hangtod sa 15. Nahibalo si Jesus nga ang tanan nga gahom gihatag na sa amahan kaniya. Nahibalo usab siya nga sa Dios siya nakikan ug sa Dios usab siya mopadik. Samtang nanihapon sila, mitindog siya og naghukas sa iyang kupo, unya mikuha siya tuwalya ug iya kining gibakos. Gibubuan dayon niyang tubig ang palanggana ug gipanghugasan niya ang mga tiil sa iyang mga tinunan ug gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Sa pagabot niya kang Simon Pedro, miingon si Simon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba ang akong mga tiil? Gitubag siya ni Jesus. Karon, dili mo masabdan kung unsa ang kahulugan niya ni akong gibuhat. Apan, masabdan mo ra kini sa kaulahian, miingon si Pedro. Dili gayud mahimo nga ikaw ang muhugas sa akong mga tiil. Apan miingon si Jesus kaniya, kung dili ka magpahugas imong mga tiil kanako, dili kanako akong kauban. Busa miingon si Simon Pedro, kung mao ka na Ginoo, dili lang ang akong mga tiil ang hugasi, kundi apil usab ang akong mga kamot ug ang akong ulo. Apan miingon si Jesus, ang naligo na, limpyo na ang iyang tibok lawas, ug dili na kinahanglan nga hugasan pagawas lamang sa iyang mga tiil. Limpyo na kamo, apan dili kamong tanan. Miingon siya nga dili limpyo ang tanan tungod kay nahibalo siya kung kinsa ang magluib kaniya. Sa nahugasan na si Jesus, na ni Jesus ang ilang mga tiil, gisulob niya ang pag-usab ang iyang kupo ug mibalik sa lamisa. Nangutana siya kanila, nasabtan ba ninyo kung unsa ang kahulugan sa akong gibuhat kaninyo?
Gitawag ninyo ako nga magtutudlo o Ginoo. Ug husto kana kay ako man gayud ang inyong magtutudlo o Ginoo. Kung ako man gani nga inyong Ginoo o magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, ang ngayon usab nga maghinugasay kamo sa inyong mga tiil. Gibuhat ko kini isip panig-ingnan aron inyo usab nga sundon. So nakurat gyud ang mga disipulo niya, no, nga gihugasan niya ang ilang mga tiil. Ug ang unang nag-react nini si Pedro. Ginoo, ops. Nganong imo mahugasan na nga mong tiil? Naulaw siguro siya, no, kay nining panahon na ingon pa ting-ulan sa Israel. So lapukon ang ilang mga sandal, man sila sapatos no, sandal man lapukon. So ingon ni Pedro, Ginoo, di magpugas imong tiil. Oy, kay gibati so niya kauwaw. Ingon ni Kristo, kung di ka magpahugas, Pedro, wa kay bahin ako. Di ko ikaw kauban. Tingin si Pedro, pilosopo gamay, ingon sa ay Ginoo, kung imo hugasan ako tiil, liguin na lang ko. So ingon siya ni Kristo nga, Pedro, limpyo na kamong tanan, gawa sa usa. Si Judas, di man limpyo kay di man siya ang iyang kasing-kasing, di man iya sa Ginoo, wa gyud siya. Uban man siya ni Kristo po tulo ka tuig, pero mo na, no, si Judas uban ni Kristo sa tulo ka tuig, pero gapili gyud siya nga di mo ilah ni Kristo. Nakita ni Kristo nga limpyo kamong tanan, pero naiusan ninyo nga di gyud limpyo. Daghang nabaluan sa ulo, daghang bersikulo, tanan nga mga milagro gihimo ni Kristo nakita ni Judas, pero way kabalhinan sa kasing-kasing. Iyan ang gipili nga di siya mutuo ni Ginoong Kristo. Kung nabalaan na ni Ginoong Kristo, kay isa magluib ka ninyo. So ang buting no ni Kristo dinhi nga limpyo na ka na Pedro, dili ka kinahanglan nga paliguan, pero ang imong tiil, ang buting nun ana mga kaigsuonan nga pareha ba sa atong kahimtangan, kung nagdawat kita ni Ginoong Kristo, limpyo na ta. Gihugasan na kita sa atong tanan nga sala. Ang sala nato sa una, karon ug atong mahimos libuong natong kinabuhi, gipakamatyan na ni Ginoong Kristo. Pero ang atong tiil, ga tapak pa ni sa kalibutan, pinakahugaw nga bahin sa atong lawas, ang tiil kay mo ni gatapak sa kalibutan, sa yuta. Mao na nga, limpyo kita sa posisyon, pero ang atong tiil, ang atong practice kada adlaw, buting nun nga, kinahanglan kita daily cleansing. Kana bang, manang mga kita pasaylo kada adlaw kay udo limpyo na kita sa tubangan sa Ginoo, positionally, pero makasala pa man gihapon ta. No? Makasulti pa tag di maayo, mahuna-una pa kita mga di maayo, makahimo pa kita mga kasalanan. Kaya ang Kristiyano di man ni sila perfect. Okay? Makasala man gihapon ang Kristohanon. Pero dili ni sa gusto nga magpabilin sa kasalanan. Munang kinahanglan nato ang daily cleansing. Munang yung Kristo nga limpyo ka na Pedro, pero yung tiil kinahanglan hugasan. Okay. Sa paghugas ni Kristo Jesus sa ilang mga tiil, balik si Kristo katapos na nga, no, balik siya dito sa inyo. Nahibaluan ba ninyo ang akong ginahimo sa inyo? Mo na yung giingon. Kasabot ba mo sa akong gihimo sa inyo? Niya, mingon si Kristo Jesus nga, kung ako nga inyong Ginoo, naghugas inyong magtiil, maghinugasay ka mo sa inyong mga tiil. Wag yung rason nga, di kita maghinugasay sa atong mga tiil. Kay ang Ginoo gani naghugas atong tiil. Ang buting nun nga kinahanglan nga magsilbihanay kita sa busa. Willing kita nga magpaubos aron makasilbi kita sa busa. Gibuhat niya kini isip panig-ingnan nga sundon nato. Okay? Larawan hulagway nga magpailawom gyud kita, magpaubos kita aron makaalagad kita sa uban. Di gyud kita makaalagad sa uban kung mapahitason kita. Di kita makaalagad kung mapahitason kita.
Ah, di kita pwedeng mo alagad sa mga tao nga wa na to giisip nga importante sa itong kinabuhi. May mga tao bitaw nga kinsa man na sila nga ako ning himuon para sa ila. Swerte sila na no, swertihan nila no. Hmm. Ka jackpot sa ila no nga ako mualagad nila. Nganong masulti man na sa katao tungod kay sa iyang pagtan-aw nubo sila, dili sila importante nga ako ang lagaran, you know. Sa nagpastor pa ko sa Leyte dati, no, may mga evacuate, may mga nagbakwit dito sa bukid sa Baybay nga, Baybay Leyte nga. Giharas na sila sa mga NPA sa una, o mga NPA ng ilang mga pamilya, no, may mga hukbo, mga sparrow unit ng mga anak nila uban. So, ginumanslan na sa mga sundalo, mo to nakatibwaag sila ng naog sila ng gikan sa bukid ug nag-squat sila dito sa sapa nga kilid sa sapa o murag na isla gani kay sapa dinhi niya tubig dagat dinhi murag na isla sila unya ang ilang taong mga bahay mga barong-barong lang may sala kadupa niya sulirap sa dahon ba sa kuano dahon sa lubi nga lukay ang ilang mga balay luoy gyud. So si Mrs. magluto, dalhon na mo dito, pakaunon mo sila, nagtudlo ko sa Biblia sa ila. Unsa na tanan nga suporta ko, na may masakit, tuon ko sila, no? Sa una kay naman ko'y nagtrabaho po ko sa una sa Land Bank. Ang doktor sa mong project kay maghatag man og mga tambal, mga yung tambal sa ila, mga antibiotic, no? So, mao niya na, alagad dito. Ni usahay nga kanabang kapakita kag maayo ana no nya usahay mapamilyar na sila bitaw sa imo kanabang di na pastor kinahanglan ko ni pastor kinahanglan ko na kanabang siguro familiar na sila kaayo ba nga siyempre ni na sila mataha sa ako kay sige naman ko dito tinuig naman ko dito sulod-sulod nya maabot ang una nga kinsa ba ni sila nga mo diban ba nga pastor imo na pero say mo kuan ka nga kinsa man sila pero ma-remind ka lang no nga Ginoo kini sila mga imo ni silang gigugma imo ni silang gipakamatyan mga importante ni sila mga tao kung imo pa sundan na ng pangunahuna bitaw nga kanang kinsa man sila ako nang alagdan no ngano mo demand man na sila sa akong time mo demand man na sila sa akong serbisyo di ka makaalagad. So, tandaan na to ni nga gihimo gani ni Ginoong Kristo kita pa. So, unta kini mahitisok sa ato kasing-kasing. Mao gyud akong pagampo makong pahinaot na atong tanan mga kaigsunan nga magpabiling gyud ang atong pagkamapainumsanon. Mao gyud ang susi nga pagagamiton kita sa Ginoo moabot gani na nga mo gitib na ng liso sa pagkahambugiro pagkamabitason mo nagingon sa proverbio nga ang garbo moabot una ang pagkapukan di ba usa mapukan ang tao garbuso gyud na pero ingon ni Solomon ang pagkamapinubuson mo resulta sa honor nga ibayaw ka. Si Jesus nga hatag og bag-o nga murag revolutionary no murag iya gyud gibali ang pangununa sa tawo kay ang tawo sa kalibutan magdumala iya man gyud ni-exert ang iyang gahom iya man gyud nga ipakita gyud niya nga gahom nga murag pinaagi sa kusog ba pas ipasunod niya ang tawo pinaagi sa pag-exercise sa iyang gahom pilitan ay sundon ko ninyo kay ako inyo leader pero si Kristo baliktad no gaalagad siya mo nang
ang iyang pag-impluwensya sa mga disipulo lain. Mauna ang gingharian sa Ginoo. Mauna ang pagkalain sa gingharian sa Ginoo kaysa kalibutanon nga pagdumalahan. Gahatag siya og object lesson dinhi. Gipakita niya nga kinahanglan gyud maghugasay kita sa atong matag sa katiil. So nautunta nga sa atong pagpamalandong ini, willing kita nga mualagad sa isang usa. Ni kini nga pamatasan mao ni ang maka dani sa mga tawo nga nagtan-aw sa atong palibot nga tan-awa ra na sila no, kanindot ng tanahon sa ila nga nagka way pagbingkil-bingkil, no, hindi man sila perfect pero dili ba sila mayong ilang pagkahimtangan, no? Na kining pagpaubos o paghunahuna sa uban makuha ko sa istorya ba nga may duha ka magsuon, ang usa may pamilya, ang maguwang, ang manghod wa pay pamilya. Unya nag-ani sila, yan ang hapon daghan nilang ani, nya magbahinay na sila, di tunga sila kay sila man duha nga trabaho sa ilang umahan. So ang ilang mga produkto, ang ilang mga sinakong nga mga humay nga tracer, wala pa matracer, gilang gibutang sa ilang kamalig, no, gilakan nilang kamalig. So pauli sila sa tagsa nila kapanimalay. Ang maguwang ingon siya nga Kristohano na silang duha, ingon ang maguwang nga luoy sa akong manghod, no, kinahanglan na ba siya og ipa-enroll sa iyang pag-eskwela. So gusto ko matabang niya nga isakripisyo ko akong bahin nga siguro mga napo kabakid akong ihatag niya sumanto karong gabi kay akong ibalhin sa iyang pundok, kay dito sa kamalig na ipundok man nila yang sa maguwang despikas, sa manghod despikas. So ingon niya matuo karong gabi akong balikan tong kamalig to aron na akong ibutang sa pundok sa akong manghod ang napo kabakid. Ang manghod naman, una-una man ka, si Manong, mga nakay ra ba yung akong si Manang, niya, kinanglan na siya kwarta. So, muadto ko sa kamalig karon ko ano po kabakid po dito, ako itong gihatag ni Manong. So, nindot ang nila po kay, nag-abot man sila dito. Isa nga, Manong naman ka dinhi, na po ka dinhi dong. So, muni manindot sa pagkamapinubsanon o pag-unungunan sa uban, no? Mahimong di man ambot lang ko tinuod nga istorya, pero atong mapamalandungan o mahuna-huna sa kanindot sa pamatasan sa kinagulian nga nagunahuna sila sa husag-husan, no? Okay, mao nay pananglitan nga gipakita ni Ginoong Kristo sa paghugas niya mga tiil sa mga gitutunan niya nga atong sundon. Sa katapusan nga makita nato dinhi nga giingon ni Ginoong Kristo nga ang magpaubos ang kagalingon ipataas sa Dios. Mateo 23 bersikulo 12. Ang nagpataas sa iyang kagalingon ipaubos sa Dios. Apan ang nagpaubos sa iyang kagalingon ipataas sa Dios. So sa dili pa kita ipataas sa Ginoo, sa dili pa kita ituboy, no, tagaan og dungog sa Ginoo, kinahanglan nga dunay makita niya nga pagpaubos. Sa 1 Pedro 5 bersikulo 6, busa magpasakop kamo sa gahom sa Dios kay moabot ang adlaw nga pasidunggan niya kamo. Pasakop, magkumbaba. So ang Biblia nagaingon nga human si Kristo naga sulob sa pagkaulipon, nahimo siyang tao,
palansang sa krus kay bilang siya nga isa ka kriminal diya sa Pilipos 2 bersikulo 7 ug 9. Sa sunod niya ng mga bersikulo gipakita na ang Ginoo gipataas o si Kristo ginapataas sa Ginoo. Ang nagpataas ginapaubos, ang gapaubos ginapataas. Kini nga pagpasidungog sa tawo mahimo nga dili nato maangkon nini nga kalibutan karon. Mahimo nga sa imo paubos karon, di nimo makita na nga gipataas ka karon, pero maabot ang panahon nga matubang kita sa Ginoo. Nga bulahan kadtong nagaantos, nagapabilin, nga matinumanon ka nako kay sila pasidunggan sa Ginoo. Inautunta nga kining halimbawa pananglitan nga ipakita ni Ginoong Kristo nga atong ginatun-an niini nga udto, makadasig ka nato. Atong pangayoon gyud sa balaan nga espiritu nga kada adlaw hatagan kita og grasya nga ang atong kasing-kasing iyang i-mold, iyang itihon ba, ihulma niya nga mahimo kitang mapainubasanon pareho kay Ginoong Kristo na. So daghang salamat o unta ang Dios magapanalangin ka natong tanan.